Matagtak na ugutlo ganunay ikaw nga gihandog. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahom. Dili na halos magatulog kay anaay ikaw sa mga damgo. Apan ang gibalos kapakiyasan gigitalikdan mo ako. Ipagkaingon ko ba nga ang panahon day may kausapan? Abi ko ba og ang adlaw day musalop og unya musubang? Ingon man day ini ang madaling makalimot. Mga saadog panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umido ning galabhan. Ug dito unya si mabawas manungahon kong lugganan. Ito ang pagmahal ning nahitumpawak sa kaalautan. Katamis ang dumo niya